Laag-laag tani guys, og unsa di atong makita ron. Gusto mo dyan ako mga tiil guys, gawag ka ng lakaw-lakaw. Ba, manang palako, madyo ko aning bukid. Pasuroy-suroy, madyo ko. Murag na ako, gipangitaan ni guys. Hello guys, good morning. Ano ning time guys? Nahukman ako nga maadto ko sa bukid. Maglakaw-lakaw ani guys. Magpaunat sa kusog. Og syempre di jud kalikayan. Ma-mixture ta aning mga buwak guys. Kay mas ninot man ning buwak nga natay background good. Pakudak-kudak ginagmay. So lingaw po kayang pagka baklay-baklaya guys kay gawas nga maka-exercise ta. Maka kuha po tag mga view ginagmay sa ato ang barangay. Dapong suri-suri sa atong mga kahigalaan guys aron sa ingon malingaw ta. Dili lang ta magmukmok sa ato ang panimalay. Maulibot ta sa atong barangay guys. Ug nakakita ko guys og kulo. Di ba kining kulo guys? Pang tawid gutom man. Maka-suporta man ni parte sa pagkaon guys. Simba ko kumuha atong bugas madama ni og pangtawid gutom. Ninundong ko sa istorya guys nga dunay usa ka isla guys nga ang ila kuno pagkaon adto kulo. Kay isla lagi panahon sa ting habagat di man makaadto sa lungsod so ang kulo mo ay gamiton para pangtawid og gutom. Kini nga kahoy guys, millennial na tingali ni, prutas nga mangga. Ato makita guys. Tabi-tabi ha. Mga pila ka tuigan na kaani guys. Kay bata pa ko mao na ni kadak-aning manggahan ni. Ug sama sa gihapon guys. Kining maong mangga. Duga na gyud ni kaayo guys. Pila na kani kakatuigan. Pero ambot nga no guys nga dili man makabunga tikahawa ni ati man ha. Gilupig sa mga mangga guys nga mga bag-ong tanom. Nga mamunga kahat doon na sila yung mga pamaagi kung unsaon pagpabunga sa mangga. Kasagaran jud guys makita nako nga ang mga mangga ngayon ani guys dili na kay maghatag og bunga. Maura po ni ako ang kita guys. Lakaw-lakaw lang tani guys pa paligon sa tuhod. Kinahanglan jud magpaligong ta guys kay wow lami nga view guys oh.
Laag-laag tani guys og unsa di atong makita ron. Gusto mo dyan yung akong mga tiil guys, gawag ka ng lakaw-lakaw. Ba, manang palako, madyo ko aning bukid. Pasuroy-suroy, madyo ko. Murag na ako, gipangitaan ni guys. Hello! Hello guys. Nakakita na dyan ta guys og sibuyas. Mo nang nipalit ko guys og sibuyas pagkakaroon kay nakita ko glabas nga sibuyas. Unya di ani ra day ni gikan guys oh. Aning ibabaw, ha? Ay tuwa pa ba luyo daghan. Pwede mo kasod. Ay era. Butangi ka. Hala, bisag niara day siya sa balay no, mo income jud oh. Kani siya guys, oh. Unya, day ang extension ari. Hala. Pagpila kilo na rog sibuyas, Brad? May pabalik dyan. Minudo-minudo. Basta lamang kay mailisa na pugtanom, no? Ginagmay. Si Luyo, to apo dito, wa na? Di anira? Di yung pwede ng sibuyas o ka ng landong, no? Di og mo income ka ni dungagan pa jud nini mo. May mamanig anda na tingali nimo. Mo nga na pod. Na may daghan ang nunani kanan na diyan basiyok mga. Gamit ka adyo. Pero kuan lagis basak. Ha? Kanang yutas basak, kanang dira gudane na. Pero giabunuhan. Orang gitunawan at guwan. Ako di lagi ko manggibuhiag sibuyas atong baybay ba? Dagat manggod. Sagaran sa magtanam og sibuyas. Inatag ra ning kuan na kanang sidlinga? Sidlinga pitong lusok ra yung mani ba. Tanam. Kasagaran magtanom og sibuyas murag kumagkog tiil sa tantong pinangga nilag atiman. Mura naman ang tawag tukog. Di man mo angay nig tubig no? Kuan na nimo isang adlaw kasaan mo bubuhay. Kuan na kanang mo na sila og magkuan na tubig ba. Di man ni madali kalaw. Dili kay pero Bombay wa ka katisteng. Wa ko Bombay. Kanang Bombay pwede ganik basak. Ati itanom, patubigan pud nila na. Asa man day si kuan? Angeline? Tug pa. Daan pa ko guys. Tanto lagi na kong lakaw-lakaw. Nakakita na lagi ko ani oh. Kita ko maayuhon guys oh. Wadam ha. Nakita ko maayuhon. Bilang na. Ha? 50. Tanto lagi kong lakaw-lakaw, nakita kong maayuhon, no? Gaw! Bintadyo ni maglaag. Kay makaagi man. Unsa man na. Wa ay ahong gipalit. Di po ko mangadyo kay uwa po ning di lali mag-ati magtanom. Di lali mag-atiman og tanom. Sino ba yun? Sino ka? Sa tanto na kong lakaw-lakaw guys, nakakita na yun kong sibuyasan. Nipalit ko guys, kaya naibog po ko sa iyang sibuyas. Mananom ko na kong sibuyas be. Kaya ron din ata sige pamalit sa merkado. Total may mo maibutang sa kaang ang mga sibuyas guys. So wa jud ko maglangan ipalit jud ko og sibuyas kay akong dadon sa baybay akong itanom. Pasensya na mo guys ug mao jud ni ako ang lingaw karong hapuna og ako mo iyon guys. Daghang kayong salamat. Bye bye.